Opisyal nga gisugdan ang ikaduhang tuig sa Palm City Film Festival kon PCFF sa Tagum. Gihimo ang opening ceremony niadtong Nobyembre 18, 2024 sa Hermenegildo C. Baloyo MD Theater Hall. Atol sa opening, gidasig Tagum City Tourism, Culture and Arts Council Chairperson Alma Oy ang kabatan-unan nga ipadayon ng ilang kahibalo og kahanas sa paghimo og pelikula aron mapalambo og mapasiugda ang lokal nga pelikula gikan sa Davao Region. Dako usab ang suporta ni City Mayor Ray Oy sa PCFF ug naghatag og kahigayon sa mga lokal nga filmmakers ilabi na sa kabatan-unan aron mailang-ilang talento sa filmmaking. 23 ka mga entries gikan sa lain-laing parte sa Mindanao ang gipasundayag atol sa opening program ug black screening competition. Gisugdan ng kompetisyon kagahapon Nobyembre 19 ug magpadayon hangtod karon adlaw Nobyembre 20, 2024 nga gipahigayon sa nagkadaiyang lugar sa Tagum sama sa Hermenegildo Baloyo MD Hall, Arriesgado College Foundation, St. Mary's College ug St. Thomas More School of Law and Business. Paghimuon ng awarding ceremonies sa Jesus V. Ayala Hall City, Ground Barangay Apocon karong umaabot nga Nobyembre 24, 2024. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!